Sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klase sa amahan na ay Dios Amahan, naa say yawa nga amahan. Matud pa sa sulat ni San Juan, ang mga anak sa Dios lahi sa mga anak sa yawa. Lingiyay mong tupad ni kinsay imong amahan, ang Ginoo o ang yawa? Way ganahan oy nga mahimong anak sa yawa. Pulos kita ganahan nga anak tas Ginoo. Pero unsa may timailhan kuno nga anak tas yawa, basta magsigi pagitag pakasala. Nilingiyay mong tupad ingna naa kay sa ingna. Nya nagay say sala, anak si yawa. Nya unsaon man aron dili makasala, mubiya sa buhat nga yawanon, nya musunod sa sugo sa Ginoo. Mo na diri sa atong ebanghelyo, nisunod sila ni Hesus. Ug unsa may nahitabo, giusab ang ilang kinabuhi ni Hesus. Ang una gyung kausaban nga mahimo silang magsasangyaw sa presensya sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung sangyaw nga God is present? Taas ang kamot. Wa na tulo ka buok. Patway siguro. Mo ni kuwang nato karon kay mura bag ang Ginoo murag layo. Para nato ba murag layo? Kay ngano man wa man sad nato siya masinati kaayo. Ug unsa may hinungdan kay di ta ganahan mo puyo sa kinabuhi nga iyang gipuy-an. Pagsunod gyud sa duha kadto si Felipe man og si Andres mo'y unang nisunod. Ningon dayon si Jesus, "Unsa may inyong gipangita?" Kanang teacher, asa man ka nagpuyo? Ni siya, "Ngari mo. Come and see. Ari mo diri og tan-awa." Pagkakita nila sa Pinoy-anan ni Jesus, mitpuyo sila tipon kaniya. Wa sila igo ra nilantaw ba? Ah, oh, ana man uli. Ning puyo gyud. Kinsa ninyo ganahan mo puyo kuyog ni Jesus be? Taas ang kamot. Ah, maayo, daghan-daghan. Naipipila wa gyud mo isa. Ah, di mo ganahan mo puyo ni Jesus, dili sad mo ganahan mausab. Di sad ganahan nga mabag-o. Di ba? Di karon, unsa may Pinoy-ana ni Jesus? Una, kabos. Tumang kakabos. Hapit way gikaon, hapit way kahigdaan, kay matud pa niya mas may pang langgam kay naay salag ang mga milo, naay lungag, pero ang anak sa tao way kahigdaan. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan nga mahimong kabos? Taas ang kamot. Jutay na lang ana. Sunod, unsa may kinabuhi ni Jesus? Kinabuhi sa pag-antos. Ningon siya, "Mianhi ko aron pag-antos, aron maluwas ang katawhan." Kinsa ninyo'y ganahan nga magsigig yung antos kada adlaw? Taas kamot. Na duha na lang kabuok ang klaro. Unya, ang ikatulo nga buhat ni Hesus mao ang pagpakamatay para sa mga makasasala. To love and to die for enemies. Oh, sige, kinsa ninyo'y ganahan magpakamatay para sa inyong mga kaaway? Taas kamot. Duha na lang kabuok ang niisa. Mao na ang mga apostoles nga gikuyog ni Hesus ug ang mga santos nagpakita niining labing minos tulo ka dagkong Matang sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus. Pero kadtong ni Isa, kisay gustong makabos, di man gyud mamalit og slot kada semana. Oh, di man gyud mo mopalit og slot kada semana kay hadlok mo anay kwarta. Nya, ganahan ko no makabos. Oh, istorya. Eh, kanang ganahan magantos na yaw-yaw mo gani mo, di lang kapanglaba inyong anak, di lang mo bangon, yaw-yaw naman gani. Nya ganahan di mo antos, na day magantos nga magyaw-yaw. Oh, samot na tong pagpakamatay. Mangingon mo simbako, simbako. Unya igsakay nimo sa eroplano, makras ang eroplano, oy simbako, simbako. Igsakay nimo ros motor, matumbang motor, unya maparok ka gutter imong o, oy simbako, simbako. Ana man gani. No? O na, klaroho na tog check ang atong kasing-kasing. Kay ang sukdanan sa Ginoo dili ang external natong mga actions. Matud pa ni Kristo, ang inyong mga baba ug ang inyong mga kamot nagdaig kanako. Siging isa, siging isa. Praise the Lord, praise the Lord. You are my King, you are my God. Ana, ambak-ambak pa. Baba, siging praise the Lord. Pero matud pa ni Kristo, ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kay ngano man, dili mo ganahan mo biya sa sala. Ang sala maonay timailhan nga ato panggipangga ang yawa. Kay wa kunoy anak sa Dios nga magpakasala. Nya kita ra ba kusog kitang moingon? Imposible ay. Di man guna kalikayan ang sala. Bisa ka na mangumpisal nako kasagaran gyud moingon. Di man gyud ko kalikay, pader. Di gyud malikayan makapabakak gyud ko. Di gyud kalikayan makapang nguan gyud ko, makapang saba gyud ko. Di gyud kalikayan, pader, oy, nga maka yaw-yaw gyud ko. Ana, pulos gyud di gyud kalikayan. Gihapinan ang daan ba ang atong rason nga di kita willing nga mobiya sa sala. Antob ta akong papa sa una, Papa Sibiro, and undang nas panabako pa kay makadaot ra ba ng tabako. Siya, amo naman ning kinabuhi. Mao na gid ni. Ana, sige lagi tabako. Mas stroke, half body, paralyzed, ingnan des doktor. Gusto kang madugay-dugay jutay, ayaw nagpanabako. Awa na gid manabako sa papa for 6 years hangtod namatay. Ingos papa, pwede ra man biyaan ang pagtabako. Nako, oo, kay di ka mo biya nga agas ng laway dire, ana ng kamot. Nya maghuwat day ta ana. Maghuwat. Maghuwat kita nga magkalisod na tagmaayo, una pa ta mobalik sa Ginoo, kanang mag-ilog na kasi imong ginhawa, una pa ka mobiya sa sala. Dili. Kay basin unya inigtan-aw sa Ginoo sa kasing-kasing, dili gyud tinuod nga pagbiya, kung dili nahadlok lang. Nahadlok lang sa kamatayon. Nya dili ba yan na tinuod nga pagbiya kanang tumong nato, kahadlok lang nga di malason. Paragod anang mo take og board exam, hadlok bahagbong, nya musimba dayog maayo, hikap dayos mga santos, bit-bit ana mga rosaryuhan. No? Di man na tinuod. Di man na change of heart. Change of emotion. Hadlok ba? Pero karon, bago pa lang nangakras ang eroplano. Inigsakay sa eroplano, daghan kay magrosaryo. Kay syunan kag mukras na sana. Sige, rosaryo. Oh, ana. Pero mawa na sad, limot-limotan. Di magrosaryo, matug ra. Ana. Ana ra na siya. Mao na ang nindot gyud isintro nato ang atong kinabuhi diha gyud sa pagbuhat Unsay gusto ni Kristong buhaton? Gilingi imong tupad. Ing na, "Sugod karon, din ako maningil og utang." Na na tibuok 2025, din ako maningil og utang. Ano ba? Buhat mo nas Ginoo. Nya moingon sad na imong tupad, "Ako sad, tibuok 2025, din agyod ko mangutang." Ah, ana. Indot, no? Labaw na gyud moingon na imong tupad, "Tibuok yung 2025, kada semana palit kog slot." Oh, ana. Mo trabaho kag maayo kay mo palit kag slot. Kana mahimo kang kabos, magantos ka og mamatay gyud kas gutom. Nya kinsa may imong kaaway? Ang kagutom. Di ba? Kontra man gina natong gutom. Way taong ganahan gutomo, no eh. Kaon gyud. Kaon. Mo nang tigom gyud kwarta para makakaon. Pero dako baya kayo og tabang ang pagpili nga mag-fasting? Kana bang pagbiya sa pagkaon, bisag naa kay ikapalit, bisag naay pagkaon sa imong atubangan, nya moingon ka, "Di lang sa ko kay mag-fasting ko." Kana dako kay da ikatabang, maghatag nag strength. Hinomdom mo ni Jesus, iya yung gipili nga mag-fasting og 40 days, 40 nights. Nya giadto din sa siyawa. Available man pagkaon kay gamhanan man siya. Ingong yawa, "Kining bato himuang pan. Gamhanan gud ka." Unsa may gitubag ni Hesus? Nomdo mo? Unsa to iyang tubag? Wa man sa mo kahinomdom. Kato bang gitintal siya dito bas kuan ba? Ingon din siya, "Dili mabuhi ang tao sa pan lamang, apan sa matag pulong nga gikan sa baba sa Dios." Wa mabuntog sa yawa, wa matintal sa yawa si Jesus kay wa siya mag-apas anang pagkaon. Muna ang atong kwarta, kung gamito nato sa pagtabang sa uban, bahalag wa natay kaon, maglisod ang yawa og tintal nato.